Mga mangod, tarong mong eskwela ha. Balag di mo maunor, basta di lang makaigit. Kaya makaigit, malimtan pa ang maunor, di na. Sige kuya, di lagi may makaigit sa eskwelahan. Magtarong lagi may eskwela ya. Basta, timan itong istorya na ako sa inyo ha. Okay ya. Ya, nami baon. Pastilan yung mga manghura. Wa pa kay eskwela, mga ngayon nagbaon. Ya, dapat jis among baon niya kay mo palit mig sandwich og juice. Dapat ya kanang naay palaman nga sandwich ha. Manding pud kayo ni mga kagwangan niyo. Lako na mo! Hoy, tarong mong eskwela ha. Bantay lang dyan mo sako. Ya, wala man tagigaog baon niya. Mo gani. Unsaon man ni dato nga wa man tay balon? Di ka ta manulod sa eskwelahan, wa man tay balon. May pa bitaw ya. May pag mga ligo tag swimming pool. May pa, tara, labong wa tay balon. Ninuta liguan dili abdi oy. Tama ra po nuy oy, kay kapoy kay paminaw ka teacher, wa ta ni sulod sa eskwelahan. Gani jeep no, timing pa jud kaayo kay walay lain nga ligo tara. Sa ato pa, suluplay tay ta diri aron. Suluplet oy, tara. Layat. Pabor kay taligo ron ba? Halaya, sila Jeffrey man na og si Buknoy ba? Hala oh. Wala po di sila nanulod sa eskwelahan. Mao gani no, kita pud baya wala ta nanulod. Mga ligo na ta. Tara, tara. Tara, ambat! Hala, kinsa man to noy? Ambot lang jeep, kinsa ka to? Tanaw lagi mo noy. Hala, wa mo nanulod sa eskwelahan no. Ni ang kamo di ay nanulod di mo sa eskwelahan. Wala man may klase kay na may nakaigit sa mong classmate, baho kayong room. Ang kamo, wala mo nanulod, nagbasa biya do, patay mo. Hala, nagbook reading man dayron be. Patay jud ta aning ma'am do. Kapasa jud ta floor wax ani. Masag diri na sila oy, mga ligo-ligo ra ta diri. Noy, ato ana silang itugan sa ilahang kuya noy para makasabaan ba. Tara, tug-an na to. Eh. Hala, asa sila? Hala, murag nanguli sila ya. Sa dira to oy, may noon kita ra duha diri. Para masulo na to tong pool na. Turay ang kuya jeep, turay ang kuya jeep. Hala, mao dili kuya nila di ay. Mao na oy. Dong, umana yung klase. Ya wala gun may klase ya kay na nakaigit sa mong room. Baho mo ko kaayo ya bantog gipauli mi ni teacher. Aw, si Arky ug si Berto, nanulod. Ay, kana lang iya kay wala sila nanulod. Nagligo-ligo ra sa swimming pool. Pastilan yun yung mga bataan ni, wa day nanulod, karon lang mo. Impas gyud to sila ron oy. Eh, mabukbukan nito silang kuya ron jeep. Hoy, kamundo ah! Hala, si kuya. Putoy tabi. Ganong wa man mo nanulod, kisay nagsugo ninyo nga magligo-ligo mo dire. Ya, gipauli miya oy kay nakaigit ko. Aw, kaigit jud mo ron. Ayaw ya, ayaw ya, ayaw ya. Buisit kay mo ha, di mo manulod og eskwelahan, gahi kay magulo. Ya, si Berto manggod ya di dami manungulod kay mga ligo dami. Ya, si Arke manggoy nagtugo ya. Lami daw kay ligo. Ah, pareha sa mong duha, tinulakan na mo di. Uli, uli, uli.